lunod ang atal. Iya, lunod atal, iya. Ato itagol-tagol. Kuton, bacin na dukot. Kongi patoy! Karon nata sa Okay, Chinese New Year! 11. Unyang alas 12. Hugato na to ang kongi patoy. Ano nagluto ko para karong kauno na to. Karong alas... Pwede na kaunan sugod ron. Magluto ta para padulong diri sa Chinese New Year. Pansit akong lutoon. Special ala Daday's Vlog. Ano siya ang atong mga ingredients. Pasayan, gawin lang. Ay, COVID ron, walay palit, kani, pansit, kani, repolyo, ilaon pa, kani tanan ang mga kuanay, balls na to, fish balls, kay magluto taog, sa napadri ang nukos gamay, sugod na taha, kuan, kanang sipod pansit. Init tag karahay. Mata sa atong luwag. Ito ang gamay. Tangan na to gamay oil. Kay wala man tay sa ganyan nga oil. Ang mahalon. Olive oil. Wala ta. Kana lang nga oil. Hindi mo dato daghanon kayo. May lang. Canola oil akong gigamit. Para dili tama. Nahula po ang mga lamas. Kung mainit-init na, ano na ito din init na ba? Tama ang sika. Nahon na to ang sibuyas. Transparent na ni siya. Bato ninyo ba? Lunod na dahil ito. Atong octopus. Kasayan dili ka na ito. Lunod kayo mahiyos. Kuyos siya ba? Ang octopus lang. Pwede na natin lunod. Banan ba sa octopus magbako tayo ang isang hindi na maganda dali ko ako lang yung ipakuan kayo para hindi mawala ang lansa. Ako sa garlic. Mos na.
Mamot na. Bango-bango na. Para masuot ang garlic, mawalang lansa sa octopus. Pero kay good. Okay. Dito ang good siya ba? Kaya na to, sa firmos ang para dali lagay na luto. Dali. Oh, daghan din pansit. Walang mahubas sa giya. Ako yung pansit eh. Tubo ko na medya kilo ng pansit mo. Ambot ya, kakapit ko. Bila na yung ipong sa yun sa dining mo. Parang mga 23 lang lagi din. Metro din pansit. Ano ito ba eh? Ato sang ipabukal ka jut ang atong takloban, mga tagtaklo din. Para mabukal. A few inches later. Nabukal na, butang na nato ang pasayan. Ano din na kayo. Ako giwa-iwa kay alam kita din nga naidag ko nga pasayan. Ay. Ilunod na sa natong mga kaning fishball. Sunod na ang timplahan daan nato, tilawan sa nato. Naparat na basa. May nalagkulang para ilang sa nato asinan kay parat kaya ni usahay ni seafoods. Takluban sa nato ba? Lutoon. A few moments later. Sunod na nato ang carrots. Yan nag-carrots no? Carrots lang ipang kaunon. Jita ba? Banay kanon-kanon. Mamaning kanon lang ang kuan. Carrots. Ilunod na po nato ang dungan ng carrots para magurang kurog ka ng ikay gani lata. Ilunod na nato ang kanin. Pansititoy. Ilunod na nato. Sagdahilag dagan-dagan ng sabaw kay ano ka, kuan man ni sa hubas. Daghan na ka itanong. Itong pansit, no? Sige lang. Pwede pa man yung ugma. Pag isa kaayuda sa atong pansit. Mix na. Oh, butang lang sa lamisa. Huwag ka buo. Siman. Daghan kayo itong pansit, uy. Madaro. Ang nagpalit po gahapon, pati pong daghan ng pansit ipalit. Uy, pa. Lagtang ka.
Balik na lang. Yung isda. Balik na lang, ugma na lang food na eh. Ang pasaya lutuan kay para paligi. Takloban sa nato kadyo. Nyara nato to anong. A few moments later. Ato lonot ang acan. Ayan, lonot acan diya. Ato itagol-tagol. Kot-koton, batsi na dukot. Lonot ang lipolyo. Hinay-hinayon lang tiga. Kay batsi dukot. Dukot imo pancit. Anak. Butang na to, gamay gulay. Butangan na to, lipolyo. Lipolyo, oh. Burabuyag na nagsig paminaw nga iring na mo. Anawa guys, among iring. Behave siya, basta makatimaho siya og lamig. Ang tanawa mong iring. Hay na to si Miming. Behave siya, Miming, behave ka. Tadog siya sa camera guys. Anak na yun siya, basta ngayon matimahoan niya, gusto niya mag-behave siya kay balo man siya, bunalan siya. Mag-behave siya para matagaan siya o polio diha o na amo ko'y gamay giri ikuha man ako sabaw ganiha guys kay para kung murag mauga-uga butang-butangan ano na for siguro lang guys ba anak man ko magluto kuhaan ako sabaw daan para magka uga-ugahan man ang mangluto nato di kamapuan muna to, sagol na ang lipolyo. Unsa may pagtanaw niyo guys, oh, sa tanawa. Ang tanawa na guys ang luto nako. Putangan na to, oh, ping. Ang oyster sauce. Last na to. Sagol siya ang ping para mabango siya. Batang na to nga. Pabango. Tangan na natog ping. Mota kayo kung napa mo diri guys matimaho na niyo to. Ibutang na ko nga ping. Asa man daw to be? Sikreto sa ping. Tangan day na ko og oyster sauce para maganlog-danglog ang imuhan. Wala ko kapalit og oyster sauce guys nga dako. Bina ko oyster sauce kung nas botilya. Ay, ipuan man di ay. Ana na dayon siya. Katag nimo para pag ukay nimo katagdaan siya. Kayon dahil mo guys ay makatag color na siya ba color na siya wala nagnasa restaurant guys wala nagnasa restaurant ng color oh. Daghan kayong napansit na ako guys kay ang akong gipapalit og pansit kabalo perting daghan ng pansit nga gipalit tapos na celebrate na ta og Chinese New Year isang ko din ta Chinese mag-celebrate pud ta kay mo man jud ning tuig po nila kay sila nag-celebrate po baya sa
Pinoy na to nga New Year. One eternity later. Hi guys! Wala ni ang atong Chinese New Year. Lara mga pagkaon, no? Oranges. Kunting tikoy, tsaka chocolate. Meaning sweetness daw ang iyong pagsasama. Chocolate. Ito ang kanyang bowl, prosperity bowl. Tsaka ito ang pasayan para kusog mo ambak. Sauce nga halang. Siumay. Gamay na lang, nahurot na ganiha. Kasi kapansit, nahurot na kaniya, gamay na lang. Alas 12 naman god. Kami lang nagmata. Kay ang ingon na ngaon ganiha, pukawon daw, natulog man. Alas 12 naman ron, tingkaon na. Tilawan na ko usab ni. Happy Chinese New Year! It's Siumay! Japanese Siumay man yun. Tilawan sa tao, para sa inyo ah. Arap! Yun na guys, kayo mo. Ikauna lang na mo, kahit 12 o'clock man, ikauna lang na mo balik. Bye-bye na. And don't forget to subscribe in my blog. And click the bell at the bottom so that para makasubaybay ka sa ako ang mga sunpang nga vlog. Bye-bye you! Subscribe to my Lola! Click the button!